Mananagat nga nabangalan sa taga-Tabon, Jose Dalman, human nga 3 ka adlaw nagpautaw-utaw sa dagat, nakauli na sa iyang pamilya sa Dalaguete, Cebu. Dawato nato si Lorivi Cabilin alang sa dugang detalye. Human sa 11 ka adlaw, makauban na gyud balik ni Victoriano Sandoval ang iyang pamilya dito sa Dalaguete, Cebu. Gi-assist nato siya karon dinhi sa Dapitan City Port uban sa Coast Guard alang sa iyang pagikan unyang alas 3 sa kadlawon. Nakauli na ngadto sa iyang pamilya sa Barangay Banhigan sa Dalaguete, Cebu si Victoriano Sandoval kaniadtong Lunes, Disyembre 20 ning tuiga, human kini makasakay sa light ferry sa Pulawan Port pabiyahe ngadto sa Oslob Port sa Cebu. Kay baluan nga 11 ka adlaw na nga wala kini nakauli sa iyang pamilya, human nga nabuslot ang iyang pump boat hinungdan nga 3 ka adlaw kini nga nagpautaw-utaw sa dagat, adiser kini nabangalan sa mga mananagat gikan sa Tabon, Jose Dalman, Zamboanga del Norte. Dako ang pagpasalamat ni Sandoval tungod kay lakip niyang nadala balik ang iyang pump boat, din kini maugayud ang iyang gihangyo. Nini mipaabot siya sa iyang pagpasalamat ngadto ni Governor Roberto Uy, kinsa mipadala gilayon og dump truck aron kargahan sa iyang sakayan gikan sa Tabon, Jose Dalman padulong sa Dapitan City Port. Dugang siyang nagpasalamat sa gobernador tungod kay gipabalunan usab siya niini og 20 kilos nga bugas lakip groceries. Daghang salamat sa nakabangal nako sa akong pagpanagat o sila nga mitabang nako, sila si Sir o ang katupong ang gisakyan nga kargahan sa akong pambot padlong sa pier, o daghang salamat nga si ipadad-an ko lang bugas ila kong gihatod taon dire. Samtang nagpasalamat pud siya ngadto sa Coast Guard Sindangan ug sa Coast Guard Dapitan City pinanguluhan ni Acting Station Commander nga si Senior Chief Petty Officer George Villa tungod sa pag-asikaso usab niini alang sa libre niyang pagpauli. Mapasalamaton si Sandoval sa tanang nitabang kaniya, ilabi na sa mga mananagat nga nakaluwas kaniya. Daghang salamat sa Coast Guard o ni Sir George Villa o Gobernador Bertoy o sa tanang mitabang nako. Di na ko ikalimtan ang mitabang nako. Makabalik nako sa akong pamilya nga akong gikamingawan. Daghang salamat. Kahinumduman nga 6 ka adlaw nga temporaryo usang gipapuyo si Sandoval sa balay sa usa ka miyembro sa BFP Jose Dalman nga residente sa Pulo, Dapitan City, kinsa kababayan usab niini sa Dalaguete, samtang gibawalan pa sa Coast Guard nga mulayag ang mga barko gumikan sa bagyong Odette. Si Barangay Chairman Roldan Bisin ug kanhi konsehal sa lungsod nga si Francis Sidney Bilsinya ang mitagbo ni Sandoval ug sa pump boat niini didto sa Oslob Port. Gikan dinhi sa Pulawan Port, San Vicente, Dapitan City, Larry V. Cabilin sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan. Magpabiling updated sa pinakahuling kalambuan ning atong probinsya. I-like ug i-follow lamang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Stephen Bibiloni alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.